Ministry. Okay, mayong udtong mga igsoon, no? Happy Sabbath. Natay tubagon mga igsoon, no? Iyang gipasangil, no? Kaning buhat 10-15, no? Sumala siyang gingon. Akong gi-screenshot ang iyang argument mga igsoon na sa taas mga igsoon areyo, no? Atong tan-awon kung tinuod ba gid kayang argument manggod mga igsoon, asa daw ta motuo o asa daw motuo ang mga tao, no? Nga nagtudlo kuno nga ang mga mahugaw nga mananap pwede na ipakaon, no? So ang iyang gipasamangil, ang iyang akusar, no? Kanang mga evangelist kuno nga nagtudlo nga dili gihapon ipakaon ang mahugaw, baka kuno daw na, no? Sumala diya sa buhat 10-15 nga pwede na kuno ipakaon. So ato ning klarohon mga igsoon, no? Sumala sa atong naandan mga igsoon kaning buhat 10 manggod, no? Hangtod sa katapusan sa iyang bersikulo hangtod sa 29. Ang giskutan ani mga igsoon dili manggod ni siya mananap, no? Although na ay mananap diha nga atong mabasa, no? Nga diri sa 11, no? Natay makita diri, natay mabasa sa bersikulo 10, bersikulo 11, no? Gibutang sa dakong habol ang mga maong mananap, no? So kanimo ni ilang argument mga igsoon na kuno pwede na ipakaon. Pero kung atong tanawon sa context mga igsoon, no? Importante gyud ni mga igsoon ang context sa Biblia, no? Gani kung atong basahon sa uno, no? Nakisgot ni si Pedro o si Cornelio, no? Sa ato pa atong mabasa nga kini dili ni siya mga hayop ang gisgutan kundi mahitungod kay Pedro o kay Cornelio, no? Kay gani si Cornelio mga igsoon usa ni siya ka magtotoo sa Ginoo apan dili pa gyud sakto, no? Dili pa gyud ingon nga parehas sa doktrina nga nabatunan nila Pedro mga igsoon. Mao na nga gipaadto si Pedro aron sultihan si Cornelio, kay kani si Cornelio hintil ni siya mga igsoon. So diri nato makita mga igsoon nga kaning mananap di ay diri sa 11 nga giputos sa upat ka kanto nga mao ang habol, no? Kani siya mga igsoon nagsymbolize din ni sa tao, no? Nagsimbolo ni sa tao nga mahugaw nga mao ang hintil, no? Kani siya nga sugilanon diri nagsugod mga igsoon panan-awon man gud ni Pedro, no? Panan-awon ni Pedro mga igsoon sumala di sa atong mabasa sa 12, no? Ug iyang nakita ang langit nga inablihan ug ang usa ka butang nga nagkanaog nga ingon sa usa ka dakong habol nga pinaagi sa upat niini ka mga kanto nga hiniktan kini gituntun paingon sa yuta. So sa ato pa naabli ang langit, no? Gibutangan sa upat ka kanto nga hiniktan sa dako nga habol paingon sa yuta. So gikan sa langit paubos mga igsoon. So ang 12 nag-ingon sa sulod niini diha ang tanang matang nga mga mananap at tag-upat og tiil og sa mga nagsaguyod sa yuta og sa mga langgam sa kahanginan. So kani mga igsoon nadri kuno sa habol ang sulod niini mga matang sa mananap at tag-upat og tiil og magsaguyod sa yuta. So atong imaginon mga igsoon na ato lang imaginon kung literal ni siya maigo ba sa habol ang elepante, no? Imagine nato maigo ba ang giraffe sa habol. Kana pang daan mga igsoon na makaingon ta nga di gyud ni siya literal nga mga hayop abot pasabot ini kay panan-awon man eh. So sa 13 mingon dahil sa 13 og miabot kaniya ang usa ka tingog nga nag-ingon tumindog ka Pedro pag-ihaw og kumaon ka. So si Pedro naidandungog nga tingog nagingnan nga pag-ihaw og magkaon ka, no? So ang tubag ni Pedro mao ni sa 14 apan si Pedro miingon dili ko Ginoo
kay wala pa gayud ako'y nagkaon nga dili binalaan og nga mahugaw. So sa ato panibalibad si Pedro, no? Kay nga naman wala gid siya nagakaon og mahugaw nga mananap, no? Mo nang tubag ni Pedro, no dili gid siya mukaon kay wa pa gid siya nakakaon nga dili binalaan og mahugaw. So sa ato pa si Pedro wala gid kakaon og mga hayop o mga mananap nga mahugaw. So sa 15 mo ni ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw paghinganlig dili binalaan ang mga butang nga nahinluan na sa Dios ug kini nahitabo sa makatulo ug sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. So na imong nakita dimension sa 15 imong makita katong hayop di ay nga nasupat nga habol ana sa habol nga upat ka kanto gibayaw pabalik sa langit. Tanawa, ug ang tingog miabot kaniya pag-usab sa ikaduha nga nag-ingon, ayaw pahinganlig dili binalan ang mga butang nga mahinluan na sa Dios. 16 ug kini nahitabo sa makatulo ug sa kalit kadto gibira ngadto sa langit. So sa ato pa kung literal ni mga igsoon ang habol gisulod dito ang mga mananap, no, gikan sa langit gibira sa yuta. Nga sa 16 ningon diri ang katong mananap nga giputos sa habol ug kalit kadto gibira ngadto sa Dios gibalik sa langit. So sa atong ma-imagine mga igsoon, imagine na to kung literal ni siya, kung kadto mga igsoon gikan sa yuta ang langit paubos gibira sa yuta nya gibalik na pod nya gakaon si Pedro. Kung atong literal sa ato pa way batasan ang Ginoo kung atong imaginon, kay nga naman gakaon si Pedro unya karon gibira padulong sa langit, di ba? Imagine na to. So sa ato pa dili ni siya literal mga igsoon, kay sa 17 na 17 ug samtang si Pedro nalibog pa sa iyang hunahuna kung unsa ka ang kahulugan niadtong panan-awon nga iyang nakita tan-awa ang mga tawo nga gisugo ni Cornelio na nagtindog sa pultahan sa gawas tapos nila masusi kun diin ang balay ni Simon. So sa ato pa kadto diayng mga mananap nga gikan sa langit gibira sa yuta o gibalik padulong sa langit, no, panan-awon di ay to, no, dili dayto literal nga mga hayop nga ipakaon. Kumbaga imagination na dayto ni Pedro, no, panan-awon ni Pedro. So sa ato pa sayop ni atong usa ka igsoon nga nag-ingon pwede na kuno ipakaon sumala di sa buhat 10 bersikulo 15. Mga igsoon dako gud kaayo na nga pasamas-tamas, no, sa Ginoo, kay nga naman dili gid na mao ang teksto nga ipasabot diri sa Pedro sa buhat 10 bersikulo 15. Kay kanay mga igsoon nga sugilanon panan-awon ni siya og dili na literal nga mananap ang nasa 11 hangtod sa 13. Kay kana siya mga igsoon nagsimbolo na sa tao nga mahugaw nga mao ang hintil, no, kana siya nagsimbolo nga sa tao nga mahugaw. Kay ang Hudiyo ug hintil sa unang panahon mga igsoon dili makighalubilo o dili makigharong, kay gani ang mga hintil way kaluwasan, no, mahugaw na alang sa mga Hudiyo. Apan kani mga igsoon naghisgot nga ingon pa ni Jesus Christ ayaw panganli ang dili ayaw panganli ug mahugaw ang taong nahinluan na. So sa ato pa ang nahinluan diri dili mananap kundi tao, kay ang nahinluan bot pasabot nahugawan. So ang tao nahugawan mao na gihinluan. So ang manap mahugaw man, so dili gid na siya mahinluan, kay nga man mahugaw naman siya daan. So kana lang mga igsoon mayong udto ug God bless sa tanan.